The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 1:23, Behold, I will pour out my spirit unto you, I will make known my words unto you. John 14:16-17, And I will pray the Father, and he shall give you another Comforter, that he may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you. John 7:38-39, He that believeth on me, as the Scripture hath said, out of his belly shall flow rivers of living water. But this spake he of the Spirit, which they that believe on him should receive, for the Holy Ghost was not given yet, because that Jesus was not yet glorified. Isaiah 59:21, As for me, this is my covenant with them, saith the Lord, my spirit that is upon thee, and my words which I have put in thy mouth shall not depart out of thy mouth, nor out of the mouth of thy seed, nor out of the mouth of thy seed's seed, saith the Lord, from henceforth and forever. Luke 11:13, If ye then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him. John 4:14, But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst, but the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon kung nanapo pa kita mga sala nga atong gihambin diha sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa as our SOP, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan, nining laing adlaw nga imong gigahin o giandam alang kanamo aron kami makapadayon sa among tulumanon nga mao ang pagpatubo sa among kalag, pinagis pagtuon sa imong balaang pulong. Ning adlaw, salamat. Imo pa kaming gipabuhi. Kayong tanan gumikan lawang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o grasya. Ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinagis pag
tudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo. Salamat niya mo Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga suki, inunta, atong mga higala nga mga subscribers nga nagasunod gyud ning atong adlaw-adlawng tuon sa makuti sa mga kamatuoran sa pulong sa Dios. O kaninyong mga igsuon diha ni Kristo, fellow believers, giabi-abi kamong tanan. Welcome na usab nining adlaw. Okay, niya pa kita magadupot sa atong tun-anan, the unfailing love of God, ang gugma sa Dios nga way pagkalubad, way pagkakunhod, o way pagkapakyas. O karon nagadupot puntas pagtuto karon sa mga prinsipyo sa doktrina bahin sa balaang Trinidad. Okay? O atong gibiyaan kagahapon ang bahin sa iyang pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Okay? His humanity. Karon atong tutukan ang iyang paghimaya. Okay? So, if you're ready, atong ipadayon. Oh, by the way, niya akong announcement. Kini, nga atong paghisgot karon bahin ini, mao na ni ang pagtapos nato nining bahina. Okay, we end here. Nining atong session karon. O niya ugma, doon na natay bag-o nga topic, hilisgutan nga may nung danon pagayo nga nguban kaninyo wa pa maka subay niini, wa pa magatuon, bahin kini sa title nga Great Power Experiment. Okay, mao ni atong pagatukion ugma. So good. So karon sa pagtapos ng atong paghisgot niining atong session niining adlaw, atong hisgutan ang bahin sa iyang paghimaya. Okay? Now, unas tanan. Sud sa kapatan kaadlaw, human sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo, nga diin ang Ginoo mipakita siya sa iyang kaugalingon sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya sa iyang pagbiya ning kalibutana og sa pagsud niya dito sa langit. Mga buhat 1, 2 ngadto sa 3, mga buhat versikulo 9 ngadto sa 10. Now, dito mi presentar si Ginoong Jesucristo sa iyang kaugalingon ang unang binanhaw nga tao dito sa langit. O kinsa gidawat sa amahan, Diyos nga amahan, isip usa ka hingpit ug ang bugtong halad alang sa makasasalang katawhan. Mga Hebrano 9:24-28. Sa iyang pagsud sa langit, ang Diyos tao, God-man, milingkod. Now, ang paglingkod sa tuong kamot sa halangdong amahan dito sa langit. Okay? Mga Hebrehanon 1:3. Ang iyang paglingkod nagahulagway sa pagdawat na sa Dios kaniya sa hingpit sa iyang pagkatao. Salmo 110 versikulo 1. Mga Hebrehanon 1:13. Dito sa tuong kamot sa Diyos kamahan, ang dapit nga hamili, si Ginoong Jesucristo nagapadayon sa iyang ministeryo, isip atong tig pangaliupo, labaw sa sirdote o manlalaban. Mga Hebrehanon 7:25, Hebrehanon 8:1 o 1 Juan 2:1.
isip makita ang persona sa balang Trinidad, si Jesucristo ang itawag og Shekinah glory, mipuyo uban sa Israel dito sa balaan nga tabernakulo o templo. Siya mao ang Dios sa Israel. Levitico 26:11-12. Kansang presensya didto sa balaan sa mga balaan, Holy of Holies, gihulagway pinaagi og masanag nga panganod ibabaw sa tabernakulo. Exodo 40:34-38. Sa panahon sa pagpakatao sa Dios, ang makita nga Kristo mi tabernakulo o mipuyo diha sa unod uban sa katawhan. Juan 1:14. Ang iyang nausab nga himaya na matikdan nila ni Pedro, Santiago ug Juan atol sa iyang ministeryo dinhi sa yuta. Mateo 17:1-5. Human sa iyang pagsaka sa langit, ang balaan nga tabernakulo alang sa iyang pagpuyo gibalhin ngadto sa lawas sa magtotoo. Juan 14:20, Juan 17:23 ug 26, Colosas 1:27-29. Karon nagaambit na kita sa iyang himaya dinhi sa panahon ug didto sa eternidad. Segundo Corinto 3:18. Now, karon atong isgutan ang iyang pagbalik. His second coming. Dito sa langit, si Ginoong Jesucristo nagaandam og dapit alang sa mga magtotoo sa panahon sa simbahan, church age, ginganlan daghan sama ni musunod. Iyang pangasaunon, pinadayag 19:7, simbahan, Juan 14:1-3, lawas ni Kristo, Episo 4:11-12, og harianong panimalay sa Dios, 1 Pedro 2:9, pinadayag 1:6, pinadayag 5:10. Now, din sa yuta, ang iyang harianong panimalay giporma pinagi sa bautismo sa Espiritu Santo kinsa nagabutang sa matag magtotoo sa panahon sa simbahan ngadto sa pagkahiusa, pagkadugtong kang Kristo sa higayon sa pagtuo kaniya. Galacia 3:1-5, 14, 26 ug 27. Efeso 4:4-5, Segundo Tesalonica 2:13-14. Now, inigkahimpit na sa iyang harianong panimalay, si Kristo niya nanggikan sa langit o iyang tapukon ang tanang magtotoo sa panahon sa simbahan, patay ba o buhi, aron musugat sila kaniya diha sa panganod. 1 Tesalonica 4:16 ngadto sa 17. Sa dihang natapok na tanan ang harianong panimalay diha kaniya aron magauban na kaniya hangtod sa kangturan, ang tanang sakop niini magadawat na mga lawas sama sa iyang nahimaya nga lawas binanhaw, a resurrected body. 1 Corinto 15:51-53, Pilipos 3:21. Ang iyang kamatuuran o pagkadili na mausab nagapasalig sa iyang saad. Busa, ang pagkabanhaw sa simbahan, the church age, resurrection of the church age, mahimong bulahang adlaw nga atong gilauman sa matag magtotoo. Tito 2:13.
7 ka tuig human sa pagkabanhaw, 7 years, o pagsakgaw sa simbahan. Si Ginoong Jesucristo inubanan sa iyang pangasaunon nga mao ang simbahan. Primero Tesalonica 3:13, Judas 14, pinadayag 19:14. Mubalik sama sa kilat nga mukilab tadla sa tibuok langit gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Mateo 24:27. Sa iyang unang paganhi, First Advent, mianhi siya sa tumang pagpaubos. Pilipos 2:5-8, aron paghukman. Sa iyang ikaduhang paganhi, siya muabot nga may gahom og dakong himaya. Mateo 24:30, Mateo 26:64. Aron muhukom, makigubat og muhari. Pinadayag 19:11-15-16. Now, paminaw, ang tanang mata makakita sa bumabalik nga labing gamhanan sa langit ug sa yuta. Ang iyang mga mata daw siga sa kalayo ug may daghang korona diha sa iyang ulo. Pinadayag 1:7, pinadayag 19:11-12. Human sa pagkapildi sa tanang puwersa ni Satanas, ipahimutang na karon din sa yuta ang gingharian nga mulungtad og 1,000 ka tuig, ug si Kristo musugod sa iyang pagdumala niini sa uban sa iyang pagkamatarong nga wa nay katapusan. Ini kauman sa literal nga 1,000 ka tuig nga hingpit nga kahimtangan, perfect environment, iyan ang paghahukman ang tanang dili magtotoo at tubangan sa iyang dakong puting trono. Great White Throne Judgment, pinadayag 20:11-15. Og itambog na kini sila didto sa linaw sa kalayo, gumikan sa ilang pagsalikway sa iyang buhat sa kaluwasan, alang unta sa ilang kaayuhan. Unya, kining universo karon pagagubon, Segundo Pedro 3:10, ug ang bag-o ng kalangitan ug bag-ong yuta pagatukuron. Si Ginoong Jesucristo mohari na sa iyang gingharian nga wala nay katapusan. Segundo Pedro 1:11. Ubos sa kamanduan sa amahan, pinadayag 22:3, og sa hingpit nga pagkahiusa uban kaniya. Primero Corinto 15:28. Ang tibuok nga yuta mapuno kini sa iyang himaya. Salmo 72:17-19. Matuod gayod nga ang atong dili ikatandi nga Kristo ang nating karniro ng gipatay. Pinadayag 13:8. Takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam, ug sa kusog, sa dungog, sa himaya, ug sa pagdaig. Pinadayag 5:12. Now, karon atong tukbilon ang bahin sa Dios nga Espiritu Santo. God the Holy Spirit. Una sa tanan, bahin sa persona sa Espiritu. Ang mga tao nga musalikway sa konseptos balaang Trinidad, muhimo og pagkunhod, meaning pagpaminos sa Espiritu Santo, pinagi sa pag-ingon nga wa kinilain kundili usa lang kabuyuhan o influence in English. Ingon nga andun ay mga tao nga moingon nga ang Dios nga anak usa lamang kayano nga tao. Apan ang pagkawalay lawas
o pagkakulang sa material nga porma sa espiritu, dili kini makapahimo niya nga kubos nga pagkapersona kaysa Dios nga Amahan, kinsa susama nga dili makita. Ang kapulong nga espiritu, ghost sa in English, usa ka makalilibog nga paghubad sa pulong pneuma. Pneuma, P-N-E-U-M-A, nga nagpasabot og espiritu. Now actually, way pulong sa pinulungang Griego sa espiritu. Ang labing duol nga pulong mao ang pantasma. Pantasma, P-H-A-N-T-A-S-M-A, pantasma, Mateo 14:26, nga nagkahulugan kini og aparisyon o pagpakita. Apan wa gamita kining punga bahin sa ikatulong persona sa balang Trinidad. Ang Espiritu Santo matuod siya nga persona, susama ra gayud sa Amahan ug sa Anak nga mga persona. Segundo Corinto 13:14, Primero Pedro 1:2. Ang daghang mga ngalan o titulo sa Diyos ng Espiritu Santo, mabag-o ba o madaang pakigsaad, nagapakita sa iyang pagka-Diyos o nagapadayag sa iyang relasyon ngadto sa tulo niya kakaubang sakop sa balang Trinidad. Bahin sa iyang mga kinaiya, gitawag siya og espiritu sa pagkabalaan, o Roma 1:4, espiritu sa kinabuhi, Roma 8:2, espiritu sa kaalam, Isias 11:2, o espiritu sa kamaturan, Juan 14:17. Ang mga titulo nga espiritu sa Dios o espiritu sa atong Dios, Genesis 1:2, Mateo 3:16, 1 Corintios 6:11, o espiritu sa atong Amahan, Mateo 10:20, nagapahiusa sa Espiritu Santo ngadto sa Amahan. Samtang ang Espiritu ni Kristo o Espiritu ni Jesucristo, Roma 8:9, Pilipos 1:19. Espiritu sa iyang anak, Galacia 4:6, o Espiritu sa Ginoo, mga buhat 5:9, nagapahiusa kaniya ngadto sa anak. Kining maong mga titulo, wala magpasabot nga siya usa lamang ka kinaiya sa Dios. Wala. Now, why mga kinaiya ang gigamitan pinaagi og personal nga puling alan, personal pronouns, sama sa siya, lalaki, niya, lalaki, ug iya, lalaki. Ni ang usa ka kinaiya tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran, Juan 16:13-15, o muhulip ug mohatag og kinabuhi, Genesis 1:2, Job 33:4. Kining maong mga titulo nagahisgot bahin sa Espiritu Santo, isip na buwag ug lahi nga persona. Ang termino nga espiritu naghulagway kini sa nalahi nga tahas sa iyang persona. Sanglit espiritu man usab ang Amahan ug Anak, Juan 4:24. Ang Espiritu Santo mao siya ang dili makita nga gahom sa Dios. Ang persona nga pinaagi kaniya gitugyan ang Dios nung gahom. Sa mao nga paagi, iyang gipadayag ang plano sa Dios dinhi sa yuta. Ug mao ang gitugyanan alang sa pagtuman sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Ang tahas o buhat sa Espiritu Santo dili angay nga ikalibog sa ilaha nga ubang sakop sa balang Trinidad. Ang Ginoo mao ang Espiritu ug hain gani ang Espiritu sa Ginoo ana ay kagawasan. Segundo Corinto 3:17.
Now, ang hugpong sa mga pulong, ang Ginoo mao ang Espiritu. Nagahisgot kini sa Espiritu Santo. Dili sa ikaduhang persona sa balang Trinidad. Ang Ginoo mao ang Espiritu. Nagahatag og gibugaton sa pagka-Dios sa ikatulong persona. Ang maong hugpong sa mga pulong, wa magpasabot nga ang Espiritu moilis sa presensya sa nabanhawng Kristo nga nagapuyo sa magtotoo. Roma 8:10, Galacia 2:20, Colosas 1:27. Ang buhat sa usa dili mahimong ipaangkon sa lain nga usa. Sila nagkabuwag og nagkalahi nga mga persona, pulo sila pareho nga naa og sa sulod sa magtotoo. Okay? Karon atong isgutan ang iyang ministeryo ngadto sa kaliwatan sa tao. His ministry to mankind. Okay. Ang karaang tugon, the Old Testament, mipasidungog sa Espiritu Santo uban sa pagbag-o o pagtukod, pag-usab sa kalibutan, human sa paghukom o pagguba sa orihinal nga kabuhatan. Genesis 1:2, Job 26:13, Salmo 104:30. Aron sa paglikay sa kaliwatan sa tao sa pagbalik o kaguba sa yuta, ang Espiritu Santo isip gahom sa Dios, nagapugong sa Segundo Tesalonica 2:6-7. Usa kini sa mga kaayuhan sa kumon nga grasya sa Dios, common grace, ngadto sa kaliwatan sa tao. Lain pag yung kaayuhan sa kumon nga grasya, mahitabo dinha sa pagsangyaw. Sanglit, ang matag tao nga nahimugso, human sa pagkalaglag di ada na tao man nga espirituanong patay, spiritually dead, nga walay tawanong espiritu, ang Espiritu Santo mo'y mulihok una, puli sa wapay tawanong espiritu, aron sa maong pagi, masabtan ang espirituhanong kasayuran bahin sa mayong balita sa kaluwasan. Segundo Corinto 2:14. Now, sa higayon nga, buot maminaw sa mensahe sa mayong balita ang usa ka tawo nga espirituhanong patay, ang makakabig nga ministeryo sa Espiritu Santo mao ay magahimong tataw sa mensahe. Juan 16:7-11. Kung ang maong tao musugot sa pagdawat, will respond positively pinagi sa maong pagtuo o mohimo nini nga epektibo alang sa kaluwasan pinagi siyang ministeryo sa gitawag og masangputon nga grasya, efficacious grace sa in English, Episo 2:8. Now, karon atong isgutan ang iyang ministeryo ngadto sa mga magtotoo, to the believers na. Unang tanan, ang Espiritu Santo mao ang Dios nung tagsulat sa pulong sa Dios, divine author, nga gitawag usabog ang huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16, Hebrewano 3:7. Wala mang magagarantiya ang Espiritu Santo sa iyang pagkawalay sayop sa pulong sa original nga mga pinulungan. Segundo Samuel 23:2, Segundo Timoteo 3:16, Segundo Pedro 1:20-21. Kundili, nagatudlo usab siya sa magtotoo. Juan 14:26, Juan 15:26. Dili ta masabtan ang mga espirituhanong kasayuran kung gamitan talang kini sa atong tawanong pangutok. Di mahimo. Ang Espiritu Santo mao'y nagasangkap sa gikinahanglang espirituhanong IQ
aron masabtan sa atong may kinutubang sarabutan ang gipadayag sa walay kinutubang kaalam sa Dios. Kini mao nga ministeryo sa pagtudlo nagapabalhin sa eskwelahanon academic nga kaybalo sa doktrina nga ginganlag gnosis sa Grigong pinulungan. Episo 3:19 ngadto na kini sa tugob nga kaybalo o epinosis. Episo 4:13, 2 Pedro 1:8. Ang gnosis God nga doktrina walay espirituanong kaayuhan. It has no spiritual value. Ang epinosis sa laing bahin nga doktrina maoray magamit alang sa Kristohanong pagkinabuhi. No. Bisan tuod kung ang Espiritu Santo dinha naman sa kalibutan gikan pa sa sinugdan, ang iyang mga ministeryo nagausab-usab gikan sa usa ka panahon, dispensation, ngadto sa laing panahon, laing dispensation. Mainungdanon ang iyang buluhaton sa matag yugto sa kasaysayan. Apan hinuon, adunay dakong kalainan tali sa iyang buhat, sa daan ug sa pagpakigsaad. Sa kinatibuk ang panahon sa daang pagkisaad, ang Diyos pinagi sa iyang pagkagamhanan, milimiti sa pagkaanaa sa presensya sa Espiritu ngadto sa pipila ka mga tao kinsa dinhay pinasahi nga mga tahas o katungdanan nga ilang tumanon. Mga Pangulo, Henesis 41:38, Números 11:17, 25, Números 27:18. Hanas nga mga panday sa tabernakulo, Exodo 35:30-35, mga maghuhukom 3:10, mga hari, 1 Samuel 10:10, 1 Samuel 16:13, mga propeta, Daniel 4:8, Zacarias 4:3-6. Ang Espiritu mahimo nga hangyoon og pagadawaton. Segundo mga hari 2:9-10. Ang Espiritu mahimong tangtangon gikan sa magtutungod sa makanunayon nga pagkakarnal. Salmo 51:11. Ang buluhaton sa Espiritu Santo sa panahon sa simbahan, usa kini katalagsaong pagpadayag sa grasya sa Dios. Wala sukad matuman sa Espiritu Santo ang musunod nga 5 kadili kasagarang buhat sa matag magtotoo. Kining naasoy mga buhat nagalakip sa 5 sa mga ministeryo sa Espiritu Santo ngadto sa magtotoo sa gayon sa kaluwasan. Okay, diay 5 nga itong isgutan. Una, ang pagbautismo sa Espiritu Santo nagabutang kanato sa pagkahiusa kang Kristo nga nagahimo sa matag magtotoo sa panahon sa simbahan nga sakop sa lawas ni Kristo. Ang simbahan ang harianong panimalay sa Dios. 1 Corinto 12:13, 1 Pedro 2:9. Ikaduha, ang pagpuyo sa Espiritu nagabalhin sa lawas sa magtotoo ngadto sa usa ka templo sa tuyo nga dungan kining puy-an ni Hesukristo ang gitawag og Shekinah glory. Roma 8:9-11, 1 Corinto 3:16, 1 Corinto 6:19-20, 2 Corinto 6:16, cross-reference Colosas 1:27-29. Ang ikatulo, ang pagpuno sa Espiritu mao ang gahom alang sa Kristohanong kinabuhi
ug ang Yahweh ngadto sa temporal nga pakikambitay sa Dios. Ikaupat, ang pagtimbre sa siling, ang pagtimbre sa Espiritu nagagarantiya sa kasiguruhan nga dayon sa matag sakop sa harianong panimalay sa Dios. Episo 1:13, Episo 4:30. Og ang ikalima, usa ka espirituhanong gasa ang ihatag ngadto sa matag magtotoo, forever believer, aron sa pagtuman sa buluhaton ingon nga usa ka harianon nga anias kalibutan. 1 Corinto 12:4-11, Episo 4:11. Now, sa iyang pagpanag-iya nining 5 ka mga panalangin, ang magtutuo karon nagaangkon sa labing talagsaon nga mga espirituhanong katungod sa kasuyuran. Ang nagaunang katuyuan niining gisgutang katungod, mga katungod, mao ang paghimaya kang Ginoong Jesucristo. Juan 16:14, Galacia 5:22-23. Matuman ba o dili kining maong katuyuan, nagaagad lamang kana sa unsay pagapilion sa kaugalingong kabubuton sa magtotoo kung bahin na sa pagpuno sa Espiritu ug ang paggamit sa epinusis nga doktrina. Ang pagpuno sa Espiritu Santo usa kini ka bug-os nga kahimtang nga gimando sa matag magtotoo aron pagagamhan ang Kristohanong pagkinabuhi. Episo 5:18. Ang pagpuno sa Espiritu Santo mahimo nga mawa bisan kuno sa tungod sa pagpakasala. Apan mahimong mabalik diha pod pinagis pag sugid sa sala. 1 Juan 1:9. Sukwahin niya na ang pagpuyo sa Espiritu Santo usa kini kakahimtang nga dayo na. Wala imando apan girepresentar sa balang kasulatan ingon nga natuman nga katinuoran alang sa tanang magtutuo. Ang kinalabuan nga pagkaepektibo sa buluhaton sa mga espirituhanong gasa nagaagad usab sa paghatag og gahom sa espiritu ug sa doktrina sa Biblia nga nahimo nang nagapuyo, resident now, sa kalag sa magtutuo. Ang Dios nun nga maayong buhat, okay? Divine production, mahimo nga mabuhat sa Kristohanong pagkinabuhi. Pinaagi ra gyud sa pagpuno sa Espiritu Santo. 1 Corinto 3:12-13. Kining maong matang sa maayo nga may bili sa iyang matang sa buhat, ang makasugakod sa pagsulay sa panahon o magantihan dito sa eternidad. 1 Corinto 3:14. Ug mao nga ang Espiritu Santo sagad wala panumbalinga ug wala ilha, labihan sa iyang pagkaharianon ug pagkagamahanan sa ngatanan nga susamas laing duruha ka persona sa balang Trinidad. Now, kung buot mong higugmaon ng Diyos, okay, hisgot na putas gugma. Kung buot mong higugmaon ng Diyos, kinahanglan imo siyang ilohon si kinsa ug unsa siya. Imo lamang mailhan ang Diyos sa dakong bahin nga makaila ka sa unsay gipadayag sa Diyos, bahin siyang kaugalingon diha sa iyang pulong. Ang pagsabot kung kinsa ug unsa ang Diyos ug ang pagsalig siyang hingpit nga kinaiya maanaa man sa katalagman o kauswagan, kini nagatukod og usa ka tukuranan sa pagsalig, kalinaw sa sulod ug espirituhanong kalig-on.
Kining maong pagtuon nagasugod lamang sa pagsuhid sa walay kinatubang giladmon ug pagkahalangdon sa balang Trinidad. Ang matag Biblianhon nga pag-usisa sa kinaiya sa Dios nagasidlak sa katingalahang mga dagway sa matag sakop sa balang Trinidad. Matag pag-usisa sa ilang sa tagsa kabuhat nagatukas sa mga kahiguhaan nga labing hinungdanon alang sa Kristohanong pagkinabuhi. Gipadayag kanato sa Dios ang tanan nga kamatuoran pinagi sa Espiritu. Ang Espiritu nagsusi sa tanang mga butang sa pulong sa Dios bisan pa niyadtong labing natago nga mga katuyuan, mga doktrina sa Dios. Samtang ikaw nagatubo diha sa grasya o kay balo sa atong Ginoong Hesukristo, manluluwas nga Ginoong Hesukristo, maugmad mo ang katakos sa paghigugma sa Dios ingon nga balaang Trinidad ug ang kadasig sa pag-alagad ug pagdaig kaniya. Dinhi matapos kining atong pagtuon bahin sa gugma sa Dios nga way paglubad, way pagkausab, way pagkapakyas. So hinaot nga lalamdagan ka bahin ining atong gihisgutan sa taod-taod na og mao nga gidasig kagihapon. Ayaw gyud saypa ang pagsunod, pagsubay nining atong daghan nga mga doktrinang hilisgutan nga sarang nato magamit sa atong Kristohanong pagkinabuhi. So we can live a life pleasing to God. Kay siya ang unang nahigugma, busa kita nahigugma kaniya. We love Him because He first loved us. Gugma ang Diyos. Ang iyang gugma magasunod-sunod yun. Bisan asa ka aron sa paghatag kanimo sa tanang kasiguruhan kay ang gugma sa Dios nagasubay pinasikad sa iyang grasya. So dinhi lang kita kutob. Salamat sa imong pag-ubanog. Ugma ayaw gayod saypa ang pagsunod na usab og lain nga doktrina nga atong pagatun-an, the great power experiment. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios nagkapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Ilabi na nining among paghisgot, pagtuon sa imong kamatuoran, bahin sa imong gugmang way paglubad, way pagkapakyas. Salamat o Diyos sinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Among magamit sa mga adlaw nga pagkinabuhi. Salamat niing tanan. Bisan pa ning among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma aron kami andam na usab sa paminaw, pagtutok sa imong igatudlo nga bag-o na usab nga doktrina. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.